Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pit Senyor. Pista na gyud ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Salamat sa mga grasya ang atong nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño. Nya ato sa ning gipasiunhan karon ang atong misa sa Biblical Rosary kay di man mahitabo nga si Santo Niño matao kung wala pa ang mahal nga Birhen Maria. So ato sad siyang gipasidunggan pag-una ang inahan niya. Salamat sa nakasabat sa Biblical Rosary niya ato sang iampo nga magmalampuson ang atong mga kalihukan karon, ilabi na ang atong prosesyon unya, ang atong misa, ang atong street dancing, sinulog showdown ug uban pa natong mga kalihukan. Bawta nga ang tanan iya ra gid na sa Ginoo. Labaw sa tanan iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga moila unta ang katawhan sa kabililhon sa pagsunod sa pulong sa Ginoo ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga hatagan usab unta sa tinuod nga kauswagan ug kabalaan sa kinabuhi nila. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, miadto sa gabaon si Solomon aron sa paghalad, kay dito man ang labing bantog nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad og ginatos ka mga halad. Usa ka gabi ni Ana, samtang dito siya sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "Gipakita mo sa imong sulugoon nga si David nga akong amahan, ang gugma mong walay paglubad, kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa wala ka muhunong paghigugma kaniya, o gihatagan mo siyag anak, aron mo lingkod sa iyang trono ni ining adlawa. O karon, o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad, ilis sa akong amahan nga si David, bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan, nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong, kay kinsa may makamando nining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon, ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, o bahandi, o sa kinabuhi sa imong kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto, ni sa umaabot nga panahon. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua, bahandi ug dungog sa tibok mong kinabuhi, sa pagkaagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, tudloi ako sa imong mga kasuguan. Ginoo, tudloi ako sa imong mga unsaon ko pagdili masayop sa usa ka batan-on diha sa iyang dalan, pinaagi sa pag-amping sa imong
mga pulong. Sa tibok kong kasing-kasing, gipangita ko ikaw. Ayaw itugod nga may salag ako sa imong mga kasuguan. Ginutudloi ako sa imong mga kasuguan. Sulod sa akong kasing-kasing, gimahal ko ang imong saad. Aron dili ako makasala bato kanimo. Daygon ikaw o Ginoo. Tudloy ako sa imong mga gimbutan. Ginutudloy ako sa imong mga kasuguan. Sa akong mga ngabil, akong gipahayag ang tanang mga kasuguan sa imong baba. Diha sa dalan sa imong mga gimbutan, nalipay ako. Ingog ug diha sa tanang mga bahandi. Ginutudloi ako sa imong mga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot o pagpanlakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan og nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao nga nakakita sa ilang pagbiya og nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan og nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus og sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan
ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, ug gitudluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Si Santo Niño, mao ni siya ang pulong nga nagpakatao. Nga matod pa sa Ebanghelyo ni San Juan, walay nabuhat bisan unsa nga dili pinaagi kaniya. Siya sad mao ang kaalam ug ang gahom sa Dios. Kay siya mao man ang Dios. Lingay mong tupad ing nanituo ka. Tuo ka nga Dios na Santo Niño. Ay naot ponta nga nituo. Niya pag-arina niya sa kalibutan, mihatag siya panig-ingnan sa usa ka tinuod nga tao nga makahatag og kaluwasan, kay mianhi man siya isip manluluwas. Ang iyang gibuhat, gipakita niya nga ang iyang mindset o ang iyang kasing-kasing nakasintro gyud sa pag-alagad sa iyang isig katao. Muna ang iyang mga tinun-an, dali kay nakamatikod si Jesus nga wala pa intawon makakaon. Ingon siya, mangadto tag dapit nga awaaw aron makakaon mo, unya makapahuway sa jutay. Kay usa sa paghatag og alagad sa atong isig katao kanang mangita tagpaagi nga makapahuway siya. Kinsang mga asawaha dinhi nga maghuna-huna gyud nga papahuwayon ang ilang bana, taas ang kamot. Sige yaw-yaw, sige sugo, sige sugo, mga demanding kay tanan. Kinsa dinhing mga banaha nga magsigig yung gunahuna nga makapahuway ang iyang asawa. Ta sa kamot. Wa, giya atay usat, duha. Nakalitan sad kay wa sige maghuna-huna, no? Kinsa dinhing mga ginikanana nga nagsigig yung gunahuna nga makapahuway untang ilang mga anak. Ta sa kamot. Kanang di gyud manugo ba? Oy, otro sad mo. Kinsa sa dinhing mga anak be nga magsigig yung gunahuna ang ilang inahan o gamahan makapahuway unta, ta sa gamot. Sige na lang, kanina lang. Kinsa ninyo dinhi ang naghunahuna nga makapahuway unta ang pari, ta sa gamot. Ay, sige lang yapong pari, way pahuway baligyag slat. Wa gyud mahurot. So mao na nga karon last day na ron sa aton tang pagpamaligyag slat sa atong pista senior. Pila na ni atong halin. Aw dako-dako naman taghalin pero di pa gyud igo, no? Halina na ta og 16,795 ka slots pero naapay 8,205 ka slots nga available. Atong pagpakan ang namalit, ha? Nakapahuway-huway o gamay niya gusto gyud mong makapahuway gyud tarong ang pari, utdan ninyog palit ang 8,205. Ilahos tanig pamaligya karon og ugmang adlaw Domingo. Mo na siya atong katapusang pagpamaligya niining HGSN, Healing Joy of Santo Niño. Nining atong activity karon nga Pista Senior, daghan kay atong mga kaigsuonan nga way pahuway, labi na gyud ang nag-andam sa ilang mga kompetisyon kanang sayaw, hapit way pahuway ang atong mga barangay officials o ang ilang mga dancers, ang choreographers, ang ato sang mga youth karon wa say pahuway. Wa mga tug ambot unsay ilang giandam daghan kay sila man say in charge, overall in charge ani, wa sad sila'y pahuway.
Ana, ang pari sad, kuwang sa pahuway. Ana, ang atong mga nag-install karon sa atong sound system, wa pay pahuway. Ambot, mabuhi pa baka na sila karong gabi. Amo na atong pero unsa maning pahulay nga gikuan ni Kristo, gilantaw niya sa iyang para sa iyang isig katao. Dili ra ni physical. Dili physical rest. Kay kanang physical rest pwede ra gyud nato buhaton anytime. Na magani uban ninyo, nagmisa ang pari, kamo nag-physically rest, no? Agas ang laway. So, nag-biblical rosary taganiha, daghan kayong physically resting, no? Santa Maria Diyos. Di na maong pahuwaya. Kay daghan nato mukawat-kawat og pahuway physically. Unsa may pahulay nga gitan-aw ni Kristo, kana bang makafeel ta nga naatay good shepherd, naatay maayong magbalantay, kana bang mabilong ta sa turil sa maayong magbalantay nga mao ang Ginoo. Mo nang pagbiya niya dito physically sa pikas tampi sa lanaw, nakit-an siya sa iyang mga sumusunod kato mga katawhan nga mibiya, nagdagan sila padung ngadto sa pikas tampi. Wa pay pahuway si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Pag-abot dito nga nakita niya ang mga tao nga nagpundok porting daghana, naluoy siya kanila kay mura sila mga karnero nga way magbalantay, mao tong gitudluan niya sa daghang mga butang. Pasabot ang pulong sa Ginoo mao'y makahatag natog pahulay basta mosunod tas pulong sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad be, na nakapahuway nakas problema, na nakapahuway kas mga problema. Ana ba? Ang nakaapan ra ba og maghimo tag event, parihaan ni karong event nga kaning pista na to senior, nya natay event nga ik lang na agad, sinulog competition sa atong mga barangay o sa atong mga chapel, kaning kaning levels. Ang nakaapan, nasubraan kaayog focus diha ang atong mga organizers o ang atong mga committees, nasubraan kay focus sa physical activity. Basin unya, di na sila kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo dinhis misa. Di na sila kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo diha sa atong paghimo sa debosyon sa Santo Rosario. Unang, medyo nasubo sa ko gamay, kaya nga akong expected ministry nga mo apil sa atong Santo Rosario kaganiha, wa dinhi. Mo nang akong ikuan, i-encourage nga bantay-bantay ni ninyo mga batanon nga kamao gitang mo balanse. Ang atong PYCC mao na in charge niini, pero wa sila dinhi. Mo nang peligro nis mga batanon karong panahona, kay mas interested sila sa physical satisfaction and physical rest, pero di sila interested sa spiritual satisfaction o spiritual rest. Hutdo nila ang ilang energy physically o di na sila mo mind sa mga spiritual activities. Kita sa dingon ana masata din ajud ko karosaryo pa der tungod sa kabisi sa akong trabaho. Daghan kay concerns balay pa der din ami karosaryo. Busy kay mi pa der. Karon hinuon nga automatic na hapitan ng gamit. Tulpok-tulpok na lang ka. Di na hinuon karosaryo. Dikin sa ninyo dinhi pamilya gyud nga magrosaryo gyud kada adlaw isip pamilya. Tas kamot. 1.
Ito ay number 2, ubos. Unsa may gibuhat sa uban? Wa na. Busy na lang kita, matod pa ni Kristo, acting like busy bodies, pero way kapaingnan. Mura na tag mga lusay nga gihapak-hapak sa bawod. Busy kaayo ang lusay og damag-damag ngadtos mga bawod ngadtos baybayon, pero way kapaingnan. Way gamot. Kay ang pag-ampo mao manay gamot. Kining atong gibuhat, nindot ba ni og dili kining atong sinulog competitions, usaray tumong nako ani. Nganong nighimo ta ani og ni gasto tag minilyon. Ngano man aron unta mo gamot sa atong kasing-kasing ang gugma, ang batubalani sa gugma ni Santo Niño. Makapaminaw unta ta siyang pulong kay mao ra gani sikreto aron mo resta. Dili ng pagduka-duka panahos misa, dili ng pagduka-duka o dili pag-apil sa santos nga rosaryo kay matug usami. Kay naparabay activity unya. Usa na kadakong sayop og diha mudaog ang yawa. Di ba? Mao ni atong sakit karon. Mao na diri sa unang pagbasa niingon si King Solomon, batanon kaayo ko, tanaw ha? Batanon siya. Batanon kaayo ko Lord, nga imong gitagaan aning gingharian nga porting dakua gikan sa akong amahan. Hatagi ko sa kaalam aron kamaokong mugiya, kamaokong mudumala niining dako kaing katawhan nga imong gipiyal nako. Kay unsa may akong hibang kaagan, pasabot hatagi ko sa mga pulong. Dili kay kita rin magbuot-buot nga murag kitay kamao. Hangtod na lang di nata maminaw sa Ginoo, iumit pagid nato ang activity nga iyas Ginoo. Mo to gabi hapit naman to alas 12 na human, ni sikreto jud kog ingon sa ato dihang mga batanon didto og diha sa gapundok sila. Ayaw ninyo kalimti ang atong biblical rosary ugma. Doko-doko lang ang uban mo smile og taphaw. Ayaw ninyo kalimti ha. Ana. Mao na hinaot unta nga mahimo ning learning sa dihang una natong motorcade nga nakuyapan si Edgar nga akong driver unya kaming 8 ka buok das driver gidana sa Inuba ngadto padong Pangpang. Nakaingon jud kong helpless ko. Wa na ko'y mahimo. May gani kay gisagang sa tuod, wa malahos og kahog. Kita sa dinis kalibutan, helpless ta kung wa na nang tuod sa pagtuo. The stronghold of faith. Helpless ta. Ihug ta siyawa sa bungaw sa kapildihan o sa kadautan tungod sa sala. Torting abtikas ato mga batanon absig sayaw-sayaw practice gabi sus grabihag nga lawas pertigyon murag puno sa energy pero ihog ra na siyawa silang tanan ngadto sa premarital sex, ngadto sa same sex, ngadto sa kabit-kabit, ngadto sa pornography, ngadto sa pagkahakog anang kwarta, dali ra kay na sila ipanghuwog. Sa ila pa lang mga sinuluban, wa na, pildi na. Hastang pari gatanaw, pildi sa dusaya. Sinaganang galiad-liad sa imong atubang. May rabagbati nga porting ninduta. Di kata mga huwog anis bungaw, o di na kita magampo. Ana, naot pa unta, labi na gis mga batanon, nga wa ron dinhi. Naot unta, maminaw mo ani. Naiduha ka buok na sa pultahan, pero padong naman sa na mamatay kay ana man, duka-duka man. So, anang ako lagi ning gi-intentional tingali og appeal dinhi tungod sa wa man sa ko magpreparar, gi-remind lang ta sa Holy Spirit kamoy akong napamalandungan diri samtang galingkod ko nga wa ba kami mapildi siyawa ani labi nang ako ba nga minahal kay pinangga ra ba kini nakong mga youth nato mao gini akong murag anak ba akong pagtagad nila murag jug anak ko amang koy anak mo nang bisag unsay pangayoon ana nila ako ginang ihatag
pero subo lang pangalamdongon nga ang ako sang gipangayo wa nila gihatag karong orasa. Wa nila gihatag og sakit kay nahibaw ko nga kining wa nila gihatag peligro ni para nila. Ang wa nila pag-apil sa Santos nga Rosario nga sila gyud in charge, peligro ni para nila. Muna ha? Manang ang kaalam nga Dios nun gipangayo ni Solomon, nalipay kaayo ang Ginoo. Unsa may giingos Ginoo, kay wa man ka mangayog taas nga kinabuhi, wa ka mangayog bahandi, wa gani ka mangayo og kapildihan sa imong mga kaaway. Ihatag nako nimo ang kaalam nga wala pay tawo nga nakaangko niini kaniadto og sa umaabot. Nya napagisay giingon, og dugang paniana akong ihatag nimo ang wa nimo pangayua. Unsa may wa pangayo ang Solomon nga gihatag sa Ginoo, bahandi og dungog sa tibuok mong kinabuhi nga way laing hari nga ikatandi niini sa tibuok kalibutan. Kanang bahandi og dungog, wealth and honor, ihatag ra din as Ginoo isip pakapin, basta unahon nato ang iyang wisdom, ang iyang kabubuton. Mo nang natay kantang, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Lingi ay mong tupad sa katapusan. Ing na di tani unahon ang kwarta, ipalit na lang ni natog slot. Sige, ing na. Unahon nato ang pagpalit og slot kaysa pagtigom sa kwarta, kay pakapin raman di ay ng kwarta, basta unahon nato ang Ginoo. Nya sa pagpalit og slot, giuna nimo si Señor Santo Niño kaysa imong pagtigom, pakapinan ka og daghan pa. Manindog na ta. Atong himuon karon ang pag-ampo sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining pag-ampo sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa adlaw sa kapistahan. O Señor Santo Niño, kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi sa mga Kristiyanos, midangop kami sa imong gahom ug kaluoy, nga luwason kami nimo sa mga unos ug sa mga katalagman sa dagat ug sa yuta. Tuliron mo, Ginoo, ang among mga lakang sa mga dalan nga matarong, alang sa kaayuhan sa among kalag ug sa lawas, ug dili mo kami biyaan sa gihapon, kundili kaluy-an mo kami, Santo Niño, hangtod sa ikamatay namo. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor, nga ang mga nangulo diha sa simbahan, buhion nila ang ilang panaad sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo.
O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naghago sa bugat nga mga trabaho, mubiya og mapahulay sa makadiyot, sa ingon makakaplag sila og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, madala pagbalik ngadto sa panimalay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, ang mga masakiton makakaplag og kaayuhan gikan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mitaliwang mga matuohon, magpuyo na didto sa puloy-anan sa Ginoo hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Kitang tanan, O Jesus, nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkatao, sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atorong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, ang panipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, manglingkod sa makadiyot, mao ang gasa sa Dios non nga gahom. Niya mulihok raning Dios nong gahom sa Ginoo basta magsunod kita sa iyang mga pulong. Niya natong buhaton magsigi kita gahin og panahon para sa pagampo o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa migahin sa ilang panahon sa pagampo uban nato karon ang atong mga pilgrims, ang tibuok natong Kufradia di San Vicente Ferrer, Group 1 to 9. Niya ba kanis latanan? Niya ang atong kanini ang choir, San Vicente Choir, naasay among San Vicente rani kay ang youth wamon mo choir, wa di ang Holy Rosary. Nayo sa kabuok. Niya ang atong kantor, itong salmista, Sister Berna Dosdos, ang atong mga lectors, Sister Carmela Marikit, o si Sister Maria Celeste Sironio, ang ato sad nga mga sakristans nga ni-serve karon, Eucharistically Minister, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Bernardo o Mrs. Raquel Jacobi and family. Nga ang ato sang nilid karon sa tanan nga milid sa atong Biblical Rosary. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Niya ang atong himuon karong hapon mao ang atong main fiesta mass alas 2 sa hapon. Niya naasad tay mga sinolog competitions, na street dancing, na sa showdown. So, mga PYCC, ako ning ipaapil ninyo sa criteria sa judging, iapas ko ni, kinsa tong contingent nga dili kumplito ang ilang lista sa mga dancers o sa ilang festival queen, inig santos nga misa, o pilay absent, maoy minus nga points. Basta di kasimba, naman to'y lista pila kabuk ilang dancers, iphon na ninyo, tanaw ninyo kung naka-apil bas misa. O mga bot gani late, minus gapon. Consider absent. Kinahanglan ang tanan nga mosayaw, o moapil sa sinolog dance, present inig misa. Kay wa ning sinolog kung wapa ang misa. So, sultihi sila ha, mga PYCC. Ha? Ing na pila kabuk absent based sa lista, mausa na ang number of points nga i-deduct, directly i-deduct sa ilang makuha nga points. Kay murag na kuan ko da nakakat-on ko anirong hitabua. Porti kunuhain ko gihanas atong PYCC, hapit di matog, unya di mga pil sa rosaryo, di mga pils misa. Pagkadakong di malas nila. Nya kanasan ko gihan kay dihang manayaw, nindot kay silang mga presentation, nya di manambong sa misa, kay siguroon gitong ilang sayaw-sayaw. Tabla rasad mo'y 0 points sa Ginoo. Nakakat-on ko ani nga magkuyog gining
Ginoo ug ang tao. Ang Ginoo mao'y driver, ang tao mao'y sakyanan. Mao na si Solomon nangayo gid siya Ginoo haron makadrive siya sa iyang gingharian. Sama sa sasakyanan, maayog kondisyon ang sakyanan pero patay ang driver, wa gyapon kapuslanan. Mao na maayog kondisyon ang lawas, may kay mo kiay-kiay, may kay mo sayaw, abti kaayo, pero patay na ang kalag, way kapuslanan. So lahi ning atong sinulog din niya, di ni pareha dito tingalis ubang sinulog nga focus ra gyud sa sayaw, focus gitas pagampo. So that is my declaration, PYCC, di na ninyo ma-communicate na ako'y sikretong mo pa-check ana, mo employ kog akong sikreto nga mga kauban dinhi nga mo check. Di gani mo check mga PYCC, mamakak mo, taktakod tamong tanan gikan sa inyong serbisyo dinhi simbahan. Ana, ha? Okay. Sige. Sa man ni Pader, basing mahimo ning funeral mass. Sagdi lang. Wala na. So, salamat. Salamat kay inyo tanan ato mga benefactors and donors na malit sa ato mga slots. So, sa atong gasto ani labing minus 2.5 million. Unya mawa lang ang Ginoo. Di ko katugot anay. Gasto tag 2.5 million para mangadto tang tanas impierno. Di na pwede. Sige. Ang atong halin sa atong SN niabot nag 16,795 na pagitay napatay na hibilin nga 8,205 ka slots, 100 pesos per slot. Nya na ni siya ay 50 slot challenge nga tag 5,000 per challenge, nakadawat na sa tag 135 ka 50 slot challenge. Atong pakpakan, salamat kaayo. Unya ang atong SBF DAG na nasa tayhalin nga 9,586, ana apay 50,414 ka slots nga available, 500 pesos per slot ni siya. Nya naghangyo man ko nga kana ganing naaontay mo provide nga 5 million para maparsyalan na natong balay nila ni cafe aron doon na makabalhin sad sila sa bag-o nilang kanang palitunon nga balay nga nangayo sa 5M labing minus nga partial payment aron makapuyo na sila didto atong tabangan aron maka-proceed ta sa atong pagkumpleto sa atong kumbento. So kinsa ninyo inaana ikuan lang nanay ni text nako kanus ani mo gamiton Father. Inako kung pwede Lunes dayon wa na mo tubag pag text nako no. Ni tiksan man dayon ko amot pagara-gara ba katong iya ingon siya kanusam na nimo gamiton Father nako Lunes dayon labing dugay Martes wa naman mo reply pero ato lang tong iyampo basin sad og way signal ba pag text nako way signal dito dapita kay gabiyahe to siya no nya nangayo sa tao glitson labing minus unom nanatay na dawat nga siyam ka pledges nga litson. Salamat kayo, praise the Lord. Nya katapusan i-send din sa inyong group chat labi na dinhi sa San Vicente o sa inyong mga friends nga mo bisita nga sugod karong mga lunch time hangtod sa mga alas 8 alas 9 sa gabi irregular gyud ang atong traffic situation dinhi. Mga usab gyud ang atong traffic situation, please bear with us. Cut-on lagi tag lakaw no, lakaw. Wala nay mosuod sakyanan dinhi sa atong area sa parokya. Ni pasalamat ta sa Woodlands nga ming offer silang parking area. Nya pwede sa dito sa Arcelo no, Arcelo maka-parking sad or diri sa mga unahan. Pero wala nay mosuod diri, lakaw ta no. Parehas ba sa Basilica ba basta ting pista. Sige tag lakaw. Lakaw-lakaw punta din magsinulog samtang maglakaw. Sige, manindog na ta. So, after nining final blessing,
ang atong pagdala sa monstrance, nya dayon na ay short sinulog dance. Panguluhan aning atong mga unya pamomo sayaw tingali inday inig humana sa luhod, no? Katong sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Sa kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! Cantarán al Señor, cantarán al Señor, cantarán al Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. Senyor sa Pilipinas kini. Senyor sa mga Pilipino kini. Senyor sa taga Luzon kini. Senyor taga Visayas kini. Senyor taga Mindanao kini. Senyor sa taga Ato kini. El Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. Senyor sa mga seaman kini. Senyor sa OFW kini. Senyor, biktima sa lunok kini. Senyor, biktima sa sunog kini. Senyor, biktima sa bagyo kini. Senyor, biktima sa linog kini. Senyor, biktima sa kalamidad kini. Senyor, likay sa katalagman kini. El Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. Senyor, sa gobyerno kini. Senyor, sa presidente kini. Senyor, sa Senado kini. Senyor, sa Kongreso kini. Senyor, sa empleyado sa gobyerno kini. Senyor, sa barangay officials kini. El Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. Senyor, Vice Presidente kini. Senyor, sa squatters kini. Senyor, sa libod suroy kini. Senyor, sa makalilimos kini. Senyor, sa mangungoot kini. Senyor, sa mga vendors kini.